Ako G-Prox! Ako G-Prox! Isugo ko mama pa utang mong tuyo bay. Pero wala sa kabalog ipakapinan ako og cook. Bugoya jud G-Prox oy. Tuyo ra gisugo bay pero di apilan og cook. Da, ngano ako gisugo ni mama? Kabalong nagdula ra ang tao niya gisugo-sugo pag yun. Da, naapilan ni Ronog ko. Maano mga viewers, ayaw yun mo kumbiyansa sugo-sugo sa inyo ha mga anak ay. Wa mo kabalo nga, kiapila na dayo og lain di ay. Ni paningil sa tindira. Tingala mo, dagan na kayo sa listahan. Pareha ka ron no. Wala kabalo si mama, gipagapinan din ako og cook. Unya ang cook ay, dili pala puson sa balay, imnon ra sa kilid-kilid. Ayaw yun din ako oy. Gisugo pa mo ko mama og tuyo bay. Pero, wala pa mo dito nalata ang biyon, gilataan pa man to. Bulag sa ako, Beke. Ingon sila nga, kusog mo doong sabong diri ada pita. Ako sa itong kuhaon na kuha manok, Beke. Murag makasultada pag yun to ba? Dobe? Hala, naba ka si Papa, bay? Kusog mo suko ni siya ba kuhaon na kuha manok? Oh, no! Whoop! Uy, murag wala, bay. Murag clear na eh, pwede na kuhaon manok. Oh, shit! Kuhaon na ko ni, Be. Nakuha na dyan ako ang manok bay. Kinikibago na po di kay pang-apil no ni Papa og dirbi sa karong pista. Kinikisakto lig-inject og kaning vitamins kayo. Balibo pa lang daan. Sinaw na kayo oh. Karonok, dapat mamunot ha. Dili ayo og sundog ato yung mga igsoon nga dali ra kay gipuno. Karon, higop-higop yun nagsabaw si G-Prox. Maadto na ko dito sa tarianan be. Impas, murag malipay gid siguro si Mama karon ba nga si G-Prox makadala og bihag kay lamina og subak mo ang biyon. Ibilin sa nako ning tuyo diri abi kay para dili sila makahalata nga nangutang kog gikan. Impas yung magpasamang-samang ani, kay dako kaya kong manok. Pero katos G-Prox, di ko masukol ato kay tikasan kayo to. Hala, wala lagi tao diri sa sabungan. Sinarduro man niyo. Nagalam-galam pa siya ang manok ko mura pug kusog iya ang manok bay. Dili gyud nakakaya iya ang manok sa kuha klaro kayo. Pero nakuha siya ang manok eh. Unsa man ang manok talimono? Murag talimono gyud siguro na ba klaro kayo. Pero dili ko mahadlok ano kay kini gigalam ko ni tarong ni Papa. Ako na nga gito ni be. Hoy, Nardo! Oy G-Prox, wadyo nagpalibak ang kamahak oh. Ay ka! Gilibak di ko ni mo no! Pero ikaw ra lagi isa diri abay! Nilakaw sila oy, nahadlok sa kong manok. Hala! Yatis! Nga na yun ay nakabanggitan ni mong manok kay kahadlukan man! Pero ako dili ko mahadlukan ni mong manok! Oh, gamay kaya ko manok! Gamay man day kayo na. Ano di magamahadlok sa kuha? Dako kayo kuha oh. Alangan, nga no mahadlok mo kuha na imuha nga! Kining ako, gigala mo ng Papa og maayo! Dili yun. Tikasan man kayo ka, manikas ra gihapon ka. Hay! Kanusa mo ko nanikas? Dili ko manikas oy! Dali tari tanar to! Dili jud. Murag manikas jud ka. Dili gid mo sukol boy! Kabalo na ko! Ako din ipaibugon si Nardo sa kuwang ko kay ulit mo kayo ni og ko! Hoy Nardo! Dali! Tari na tatagan matikani ang kuwang ko! Lako kubay. Sige dali. Ako na nahaba sa mapildi ka. Oh sige dali! Mao ni sugal! Imuha na ni basta mapilde ning ako ah! Bantay lagi. Oh sige! Pero kung kapilde ka! Tikasan jud kayo. May gani nakabantay ka kaya huwag ka kabantay! Igo jud kanin mo lang sa imuhang naw! Atis tikasan jud kayo. Pero para sa kok, impas yun na imong gamay nga manok. Hala! Yates! Murag kapildiho na ko ang manok boy! Buk, impas! Ako na dyan na imong ako karon. Wala, gikulatan na imong gamay nga manok ko. Kana bunal! Ayaw kumpiyansa! Likay! Asa nung dito mga vitamins sige painom ni Papa si mo? Likay! Kana no, bunal dyan nok. Ayaw palupigan ang gamay. Kulat ha! Tasa na ito! Ato sa ning karyon! Di ka mo karyo. Tikasan kayo ka. Ako rin karyo. Apit ba? Pero sige na lang ako, daliin na ako! Manikas pa kang G-Prox ka ha. Wala ako rin karyo kay manikas ra ka. Yatis! Naibon lang na dyan ni Nardo ko, tirada ba? Hoy Nardo! Paabot na diya kay mangihis ako kadali! Yatis mangihi. Sige panghihira. Kapildiho na po ni mong manok. Yatis is Nardo nga! Murag madouble kill pa ko ni ba kay madamay pa niya akong cook! Di ko masugutan niya eh! Ako aning imnon akong cook niya ilisdan ko niya og tuyo! Oh shit! Inuman na po be? Again eh, kaya wala na isunod. Ilisdan ako ni tuyo be? Pero wala yun si Nardo, impas yung ka ni Ronaldo. Impas yung ka ni Ronaldo.
Di kay kagok ha? Kini. Tiyadan! Murag pwede na siguro niya eh. Ate ko lang ako si Nardo nga nayabo. Totoo na ako si Nardo be. Hoy Nardo! Nardo! Uy, Jiprox! Wanay mo apil din dili na mo tusik. Hala, gamay naman lagi ng coke, bay. Nayabo Nardo ay na. Yabo pagpangihin ako kaniha. Ang bebe! Napildi ba ka? Sugal rubiya na nato, ang bebe! Oh! Ni! Oh, tara lang oh! Ang bebe! Kamay na lang jud kayo, bay. Hangula ko koy! Imuha na na! Hangul kayo ka! Wala na, tanaw-tanaw na lang ka. Imno na nila ko kung daog na coke. Bye-bye, Jiprox. Prata, oy! Punsa ka na eh! Tuyo man na! Oh! Tuyo na! Do! Takam! Nganong ulit kayong kaugkok? Do! Takam! Babay Nardo! Paratan lagi baba lagi! Bantay lang jud ka sa ako, sunod Jiprox. Makabalos na ko na imo. Wala na! Naisahan na po na ako si Nardo! Ako na ning kuha ulit tuyo be! Kaya ulit na ako nito ka mama! Oy! Hala! Ang manok na ni Papa! Aga! Bahala na tong manok ni Papa! Ay, hinay mo po to! Ang importante, nakain na magtuyo si Nardo! What